and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga kasama niya ang sumpay ni naghinapostong sugilanon, Mary Jane. Nothing more to say. Karon magbayad ka. Tukmunta ka diha sa bintana. Ayaw ko bitara. Asa ko di mo dadam. Dire! Ayaw. Ayaw! Patay. Makagawas na ko gikan din at tuon na ako sa sir. Finally, may kagawasan ako. Makahimo na ko sa pag-agpas kung hain man karon si baby. Oh, baby, wait for me. I'm coming na. Don't be tired waiting for me, huh? Oops. I forgot. Oh, pa di ko makaligo. But never mind. I know Cesar wouldn't mind too. He used to adore me and praise my whole body. And was so crazy in love with me. He was in love with me, right? Oh, wait. Was? When was man? So past tense? Was is a past simple tense, dili ba? Masado pa? Kay milabay na? Wa na? Oh, shit, no. Huwa pa may mahuman si Cesar. O dili mahimong mahuman o matapos ang tali na mundo, ha? So, why should I use was? It should be... He's in love with me. So, baby, wait for me. I am coming for you. Kung hain ka magkaroon, kung nasaag ka man ugdan, I will surely guide you back home to me. Mag-ilis kong dali-dali. I have to be presentable the moment nga makita ko niya pag-usab. I should be the sexiest, the most gorgeous, and most beautiful girl nga iya makita. Wait. Sa kadaghan, ining ako mga nindot ng mga sinina. Asa man ini ang akong piliun, ha? I will try this one. Oh, shit. Ka-delete sa reaction. Mabay pagsinggit. Nakita na tingali nila ang lawas nga nahugikan diya sa kumbitana. Like, if I care, no? Magdali na lang ko. Ako na lang taning yun na una daan ka ganiha. Ang ako kagalingon sa pagwasgikan din sa kong lawag. Aron na, dili na ako malangay pa. Oh, shit, magdali ko. Kaya tingaling ikandado na sa nila pag-usap kini akong lawag. By then, I will lose the chance ka makabiya gikan din eh. Ginoo ko. Unsay na hitabo? Nga nung misinggit ka, Filipa? Oh. Shit! Don Fausto, si Doray. Patay na si Doray. Siya day katong nabati na ako nga milagapak gikan din eh. Wala yun ko makadool kay dito man ko sa Banyo Loyo Senior. Ug sa akong paggawas na din eh, nakita na nako si Doray din eh karon. Kaluod. Naligo siya kaugalingong tuko. Shit! Si Madeline. Doon ko si Madeline. Gihagbong niya gikan siyang bintana ang katabang. Aron sa ingon, makagawa siya gikan siyang lawak. Shit! Paspasan ko nga ako mga lakang. Wala ko'y mga sakop nga masangpit kay sukad nga nakahukom ko nga magbag-o sa akong kinabuhi. Gibuhian ko na sa mga akong mga gawons. Butong ta ko nga mamahimong mayong tao sa mata sa akong anak. Bisan pa man kung uwahin na ang tanan. Bugtong ang gwardya na lang o kining duha ko kakatabang nga akong gibilin din his mansyon. O karon,
namatay pa gyud si Duray. Shit! Madeline! Madeline! Oh, wa na siya din sa iyang lawak. Dili kinimay mo. Ingon og sa nawa na siya sa iyang kaugalingon. Tingalig sa iyang buhaton gawas din his mansyon. Shit! Ang ginuntang nga gidago na siya sa usa ka mental facility. Aba nagtuo lang ko nga maulian na siya. Ilabi pa nga, may gipainom kaniya ang doktor nga pangpakalma. Pero karon, Diyos ko! Oh! Guard! Guard! Uy, nakabantay sa akong pagkanaog sa hagdan. Gikan sa kulawag. Mingaw ang palibot. Uy, mga bantay. Magawas ako gikan din sa akong gitaguan nga labo nga tanom. Ay, nasayop day ko. Apin ako mingaw ra ang palibot. Patay ka man. Ay, may nagminantay man di ay. Pero, huwag sila makabantay na ko. Naghilak ang katabang duol sa lawas sa puntang lawas. O naasap ang kwartya sa iyang kilid. Okay, libre ang gate. Why nagbantay? Bitbiton ko ni akong sandal o budagan ko. Okay, ready, set, go! Run! Run, Madeline! Run! Bitbita ang sandal kay maglagapak kini. Kung imo kining sulubon samtang nagtakan ka, and you might sleep, girl. Huwag sila makabantay na ako. Doon lang ako sa gate. Yay! Freedom! Madeline! Si Daddy! Gitawag ko ni Daddy. Shit! Nakita ko niya! Guard! Gugta siya! Ayaw siya tuguting makagawas! Hoy, ma'am! Ulong! Damn! Milingi ang kwartya na ako. Og igugod ko. Leche! Oh! This is fun! Bye, Daddy! Niyan ako tungkol sa gate. Oh, shit! Sirado ng gate. Leche, ha? Pero... Wailag! Ma'am! Ayaw paggawas! Naapli na! Bye, guard! Inala si Daddy ha nga magkita mi ni Cesar! Bye! Ma'am! Ayaw pagbiya, ma'am! Mura bitukar ang hubag ng hidaga kong kusuda. Pero... Wag yapon ako sa mapsi, si Mama Dilin. Patay kong nyo pa ustuhin eh. Di may mong makabiya siya. Bahala na, suwayan ako sa pagkukod. Basig maabtan pa na ako. May ganawa ako kadihot kay nagkaabot akong ginawa. Kay kutas kayo. Kikulbaan ko tungod sa tingog ni senyor. Tuwa sa Mama Dilin. Suga din makadagdagan ni Mama Dilin eh. Padung siya gawa sa village. Kakusog biyang dagan ni Bihana. Gibit-bit pa niya sandal. Pero di may mong makasibat siya. Kitingalig mapatay ko senyor. Larga tayo. Dali! Yes! I made it! Nakaikyas na ko ni Daddy. Asa na pa yung ma'am? Sa ilan ni Cesar? Ha? Asa mo na? Sa ilan Cesar, good? Huwag ka katultol? Ma'am? Idi leche ka, ha? Sa ilan na Cesar, huwag pag ka makatultol? Ay buang manday ka? Pasalo ako, senyor. Huwag yun ako mapsi kanina si Mama Dilin. Doon lang unta kay ko, pero timing kayo nga may milabay nga taksi. Huwag miyunong siyang pagpara, sir. Mauto. Asa man ka siya paingon karon? Ngawa na may nagpuyo sa kaning ipuyan nila ni Josefa o Cesar. Huwag si masayod sa gibalhina na ini. God, Madeline, nga nung gibuhat mo kinay. Anak, dali na, mga awan na ta.
Nagluto kong utan nga Bisaya. Oh. Iya ka ng paboritong sabaw ka ni Altonay. Utan nga Bisaya o niya sinugbang buwad ang iparis. Samtang sa buntag nga sayo, malasaw nga itlog. Parisang yapon o pinirito og sinugbang buwad. O niya, kapi nga sinulog bugas, mais. Kimingaw na mahinon ko niya, nay. Pila ka simana ang nakalabay sukat sa naitabo, anak. Musamot nga dili ka makapadayon sa unahan. Kuno kay buhaton, kung dili ang pagsigir yung pondo dini sa tong payag sa bukid. Magsigig handom niya. Cesar, dili ko gustong obligahon kas pagpanarbaho kay wa man ta magot mi dinhi. Pero mas makaayo tingali para ni mo nak nga mubalik sa pagpanarbaho aron malingaw ka bisag gamay. Kung maski pili ni Mary ang ihatag ni mo ang imong kagawasan, nganong di masakpan ihatag ni anak. Ihatag na. Unsa unay? Kung dili ko buot mabuhi niya, ang akong kasing-kasing. Cesar. Magpaabot ko niya, nay. Magpaabot ko hangtod nga muabot ang adlaw nga makahunaw na siya. Nga ako di ang iyang gikinahanglan. Kasama na ko, dili kumplito ang iyang pagkatao kunuwa siya. Huwag makahunaw-huna siya pagbalik na ko, nay. Magpaabot ko niya ng mga adlaw. Ay, Cesar. Gusto ka. Dili mahimo magpabilin ko din sa bukid. O magsigirag huna-huna niya. Gawin kibuhat. Ubangan ko usab na uban sa paglaom nga makauban ko na siya pag-usab. Usa kinala mo balik ko sa syudad. Aron sa pagbalik, masayod siya kung asa ko pangitaa. Cesar. Wa pagyapon kumawad ig paglaom na Nga usan ni mga adlaw, mubalik na siya nako.